dunay upat ka mga basilikas nga tawo sa Roma nga gitawag nato og major basilikas. Saint Peter the Apostle, Saint Peter Basilica, Saint John Lateran nga mao'y gisaulog karon sa ato ang Santos Gamisa, ang dedikasyon sa Basilica sa Lateran, Saint Mary Majors, ang basilica nga gidedicate yadto sa mahal nga Birhen Maria, o Saint Paul Outside the Wall nga gidedicate alang sa usa ka apostol nga si San Pablo, ang apostol sa mga Hintil. Ang pulong basilika actually nagpasabot nga mao kini ang simbahan nga gideklarar sa Vatikano nga mahimong basilika tungod sa historical context, meaning na ay mga history ang matag basilika. Dayong pwede po nga gihimo kini siya sa mga nagkadaiya nga events nga gisaulog sa maong basilika. Sa mapananglit sa St. Peter's Basilica, mao man kini ang simbahan diin na adito ang relic ni St. Peter, na adito sa ilalom sa altar ang historical significance ana. Ang St. John Lateran or Basilica sa Lateran mao kini ang katedral sa Roma. Dinhi ang Santo Papa magmando, magbalaan, magtudlo gikan sa katedral. Ang St. Peter dili na mao'y katedral, ang Basilica Laterano, St. John Lateran. Ang Laterano usa kini kaapilyedo sa pamilya nga mao'y nag-donate anang lugar. So kadang St. John Lateran, kaning St. John mao kini ang si San Juan nga ebanghelista, no? Dayong ang mao kini ang gidedicate karon nga mamahimong katedral, kaya kadang pulong cathedral, ang meaning sa katedra sa Latin pasabot ana chair, lingkuranan. So pag ingon nimong cathedral, pasabot ana seat of the diocese, no? Seat, ang lugar din ang san ang obispo magtudlo o magbalaan sa katawhan. So mao kini ang cathedral sa Santo Papa, itawag kini siya o basilika nga inahan o pangulo sa tanang simbahan sa Roma o sa tibuok kalibutan. Ang kasagaran nato makita manggod St. Peter Basilica, kay momanay permeng ato man dito ang Santo Papa maghimo sa iyang pontifical mass ug ang iyang audience sa, kay ang Vatican mismo ang St. Peter sulod kana sa Vaticano. Vatican is the smallest city nga naa sa Italy, no? So tungod di ana gitukod kining maong basilika ni Papa Silvestre 324. So 4th century pa ang maong basilika. Unya mao ni ang lingkuranan, no? Timaan sa gugma alang sa kaayusahan uban sa lingkuranan ni Pedro. Ang chair of St. Peter naa siya gibitay sa tunga sa altar sa St. Peter. Kada yung chair to the highest level, dili tong chair lingkuranan gyud. Ug makabantay mo ang Santo Papa inihimo niya sa wali o magdeklarar siya o mga pagtulunan sa simbahan, maglingkod yun na siya sa iyahang lingkuranan. Ang pulong ana, cathedra in Latin,
sa English chair. Mao na nga matag diocese naatay gitawag og cathedral seat, no? Ang lingkuranan sa atong obispo nga mao ang sumusunod sa mga apostoles. Ang basilika, ang cathedral ug kanang shrine. Kanang shrine usa pud kana kasimbahan nga gideklarar sa Vatican, o gideklarar siya nga mahimong shrine tungod sa mga panghitabo sa maong simbahan ug tungod pod ni anang gitawag nato og mga debosyon. Mamang gani hinungdan nga gipangandaman karon dinhi ang sibulan, ang St. Anthony of Padua Parish nga mamahimo siyang shrine. Kaya ang panghitabo nato dinhi kada 13 sa bulan, dunay daghang mga tao mo anhi managkot nga mga deboto ni San Antonio de Padua. So it's an event that's happening regularly. That's why ang atong halangdong obispo nangandoy nga ikadeklarar kining maong St. Anthony of Padua nga usa ka shrine. Dunay major basilicas, dunay po'y minor basilicas. Kani mga minor basilicas, makita nimo ni all over the world nga gideklarar po sa Vatican nga tungod sa mga nagkadaiyang panghitabo dito, although dili siya ingon kadako sa major basilicas in Rome, kaning maong mga simbahana, itawag po sila og basilika. Pero dili manigod mao ang lintunganay. Kaya ang lintunganay, aning basilika, cathedral, ug shrine, mauman mismo ang naglangkob niini. Ang simbahan, dili na building. Kaning simbahana, dili na building. Ang simbahan, mao ang pundok sa mga tao nga gitawag sa Ginoo nga mamahimong iyang kaugalingong katawhan. Ang simbahan, mao ikaw o ako. Pero kung magpundok ang mga tao nga gitawag og simbahan, ginanglang lami pod ang simbahan nga building. Kay kanang building, resulta man na sa mga pundok sa mga tao nga magsimba sa Ginoo. Madahag ato ta dito sa kuan magmisa, ato ta dito dapit sa kanina ay grahian. Ngilingi kayo. So kinahanglan nga naatay nindot pod ga lugar nga gitawag og building, dili simbahan. Kaya ang simbahan, ang mga taong nagkupundok diha mismo sa building. Muna, nga nindot kaayo nga ato pong palamian atong simbahan. Mubitaw nga naningkamot ang ato mga kaparian sa unsang paagi nga mahimong beautiful ang atong simbahan. Kung buat tumog Europe, bali jung lamiha ilang mga simbahan. Ang problema lang, kay gamay ra pud ang manimba. Dinhi, ubay-ubay ang manimba, pero dili kaayo ingon kabungga ang simbahan. Kana, tungod kay kita, dili man pud ta first world country. Pero kaning atong simbahan din sa San Antonio de Padua, usa na man ni ka maanindot, pwede pa ni siyang ma-enhance ang atong simbahan. Gani, gisugda naman ni Father Randy ang pag-beautify sa atong simbahan, no? Kanang nasa gawas giuna usa, kay para pagsulod po nato, ma-feel po nato nga, limpyo ning atong lugar, dahil mo hinahinay na na siya sulod unya din he, nga aron maandam ang atong simbahan nga mamahimong shrine. Pero usbon nako ang simbahan wala na siya'y gitawag og wala ni ang simbahan nga building, wala na siya'y life. Ang kinabuhi nag-agad sa mga miyembro sa maong simbahan, kitang mga parokyano. Nya kita mga parokyano adunay katungdanan sa paghatag sa atong hinabang sa atong simbahan aron nga mamahimo siyang maanindot ug mamahimong nindot nga lugar aron sibahon ang Ginoo. Kay kami mga pari mamahawa raman me ang simbahan magpabilin man ug ang simbahan inyo. Ang
tanghulagway sa inyong simbahan naghulagway sa klaseng parokyano nga naa dinhi. So kita kun moingon si Father Randy nga magsugod na ta, sa unsay atong ikatampo dili man ipug sanay, pero mutampo ta sa ginagmayman o dinagko para sa inyong simbahan. Diin kamo ang gitawag nga pundok, nga gitawag og eklesya ang simbahan, diin gitawag nga mamahimong iya sa Dios nga magsimba og bagalagad. So padayon ta sa pagsuporta sa atong simbahan building banlabaw sa tanan, padayon ta nga magmainabtikon sa pagpartisipar sa kalihukan sa atong parokya.